Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sayri 47. Programa nga kadangpan sa mga biyahero aron maiwas scam gilusad sa Department of Tourism. Tungod sa pagsaka sa presyo sa lana, usbaw sa plitihan sa barko ipatuman. Kanhi konsyal sa barangay Sangat San Fernando, nakigpinusilay sa kapulisan. Patay! Sunog miulmo sa Sitio Filter Site Barangay Tisa, 27 ka mga panimay na ugdaw. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan maayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nagunang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas ng mga balita o opinyon. Ako si Danica Cabales Tecling. Kini ang Sayri 47. Ug karon sa kompletong detalye sa atong mga balita, Department of Tourism kun DOT7 milusad og programa nga kadangpan sa mga biyahero alang sa mas luwas nga booking transaction. Ang kasayuran ihatod ni RV Beluso. Gipahimangnuan sa Department of Tourism Central Visayas kon DOT7 ang publiko kabahin sa nagkataas nga datos sa online booking scams nga nakaapektar sa turista sa rehiyon. Base sa talaan sa ahensya sa Marso 17 ning tuiga, maabot sa 198 ka mga reklamo ang nadawat sa buwatan nga naglakip sa mga DOT accredited establishments. Matod sa DOT7, nawad-an og moabot sa 1 ka milyon ka pesos ang mga establishmento tungod niining mamalimbungong transaksyon. Gidugang sa buhatan nga maoy hinungdan nga gilusad niini ang turista iwas scam nga kampanya sa Sugbo ug Bohol nga maoy duawanan sa mga turista. Ang maong kampanya maghatag kini og pagtagad sa mas luwas nga booking practices diin giawhag niini ang publiko nga siguruhon nga i-verify daan ang mga accredited tourism businesses sa dili pamubuk aron nga dili kini mailad. RV Veloso, CCTN News. Usbaw sa plitihan sa barko ay patuman tungod sa pagsaka sa presyo sa lana tungod sa tensyon sa Middle East. Mupatuman og temporaryong usbaw sa plitihan ng Ocean Jet sa pipila ka biyahe niini sugod karong adlaw tungod sa padayong pagsaka sa presyo sa lana. Gipaybaw sa kumpanya nga kini kabahin sa ilang fuel contingency measures ug mupadayon lamang niini hangtod mo stabilize ang presyo sa gasolina. Lakip sa mga rutang naapektuhan mao ang Cebu Tagbilaran. Tagbilaran Siquijor nga 960 pesos na ang tourist or open air ug 1,400 ang business class. Tagbilaran Dumaguete nga meal size 180 na ang business class. Musaka usab ang plitihan sa Dumaguete Siquijor ingon man Iloilo Bacolod. Samtang ug mga adlaw gilauman na sab ang laing hugna sa pagsaka sa presyo sa lana tungod sa padayong tensyon sa Middle East. Mga barangay sa syudad sa Mandawi miauhag sa mga habal-habal driver nga mag-meeting aron hisutan ang pagkolekta sa parehas nga plitihan. Kini tungod sa report nga mipasaka na og plitihan ang mga driver. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Napasar kaganinang buntag sa sesyon sa konseho ang resolusyon ni Konsehal June Arcilia nga nag-awhag sa mga kapitan sa barangay sa pagmeeting sa mga habal-habal drivers aron paghisgot sa plitihan. Bato ni Arcilia nga nakadawat siya og mga reklamo hilabi na sa mga estudyante kabahin sa pagpasaka og pliti ug wala magkapareha ang presyo. Kaya ang ato manggong plitihan karon sa balhaban naglain-lain sila presyo. Ang uban mo pliti og may mga og 25, ang uban ay 30.
Ang uban 35, ang uban 40 ana di mo to ni patawag na lang tao kuan sa buhat lang tag resolusyon para sa mga barangay captains nga ila lang i-apply ngadto sa kuan sa mga barangay nila sila lang mo patawag sa kada barangay sa mga presidente bitaw sa habal-habal para ma-uniform gyud og pila gyud ilang sakto gyud nga plitihan para dili bitong magkagubot kay atong pasagdaan magkagubot gyud. Matod ni Arcilia nga nakasabot siya sa pagpasaka og plitihan hilabi na sa grabe nga pagtaas sa presyo sa gasolina ug diesel. Apan matod ni ini nga kinahanglan nga uniform og magkasinabot kung pila ang angay nga ipasaka og dili mag-iyahay nga ang uban magpatuyang na. Ang pagsaka sa plitihan magdepende sa resulta sa meeting sa mga presidente sa grupo sa barangay. Kay ang uban mo pasaka man. O dili na bitaw magkaparehas so manlikramo ang mga pasahero. Luoy kayo labi na mga estudyante na to, mga trabahante, luoy kayo tanan. Ang mga barangay sa Mandawi adunay mga grupo sa habal-habal drivers ilabi na sa mga sudlunon nga lugar. Ang mga dapit nga walay pasahiroan nga tricycle sama sa barangay Kasili ug Tawason. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Napasar nga Senate Bill 1982 labot sa suspension sa excise tax sa lana siguradong mapuslan sa katawhang Pilipinhon. Oversight powers sa Senado gipasali nga gamiton aron mabantayan ang mga kumpanya sa lana sa nasod. Ang kasiran hatod ni Randy Gorion. Gipanawagan ang transparency ug pagkamabinantayon sa gobyerno sa mga kompanya sa lana nunod sa padayong pagsaka sa presyo sa krudo. Kini aron masiguro nga direkta nga mapuslan sa mga Pinoy ang baguhay lang napasar nga Senate Bill 1982 labot sa suspensyon sa excise tax sa lana. Malaumon si Senador Bam Aquino nga moresulta kini sa pagkunhod sa presyo sa petrolyo ilabi na sa higayon nga mapirmahan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ug mahimbong hingpit nga balaod. Unang-una napasa na sa Senado yung suspension ng excise tax. So kailangan mapatupad ito, makita ng taong bayan na bababa yung presyo ng diesel at gasolina sa mga gasoline stations. Tulong po ito no sa mga motorista, tulong po ito sa napakaraming Pilipino dahil alam mo natin habang tumataas ang presyo ng diesel at gasolina, posible pong tataas din yung presyo ng bilihin. Kaya itong suspension ng excise tax mahalaga po talaga na mapatupad na. Gitataw sa senador nga mao'y iyang prioridad ang sitwasyon sa micro, small and medium enterprises ug ang transport sector. Dugang sa senador nga ang kasamtangang sitwasyon o krisis sa Middle East nagkinahanglan og dinali ang aksyon gikan sa gobyerno aron usab malikayan ang pagsira sa mga gagmayng negosyo. Nagpabilin usab gihapon ang tinguha nga kinahanglang bukas ang ekonomiya, mga tunghaan ingon man ang mga negosyo pinaagi sa tabang sa gobyerno. Kailangan po ng tulong sa ating transport workers, kailangan po ng tulong sa mga maliliit na negosyo dahil karamihan po ng Pilipino dito po nagtatrabaho. Huwag natin payagang magsara yung mga micro, small and medium enterprise natin sa dinami-daming ayuda na atin pong napondohan for 2026. Ngayon po yung panahon na i-ready na po yan, handa na po yan para masigurado natin na walang negosyong magsasara. Nasayran formal nang giaprubahan ang Senate Bill number 1982 ug mao'y ipadala alang sa perma sa presidente. No? Iba po ito sa pandemya, no? Iba po yung nangyayari ngayon sa nangyari noon sa pandemya. Pero yung mahalaga, panatiliin po natin bukas ang mga negosyo, bukas ang mga eskwelahan at handa, responsive and effective ang gobyerno pagdating sa tulong na hinahanap ng taong bayan. Gihatagan og gahom ang presidente sa pagsuspenso o minusan ang excise tax kung ang average sa presyo sa Dubai crude oil moabot og mula pa sa $80 matag baril sud sa usa ka buwan. Randy Gorion, CCTN News. Nagprotesta ang managlahing mga transport groups at ubangan sa buhatan sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kon LTF RB7. Gipalanog sa grupong Partidong Manggagawa Sentro Cebu, mga Transport Working Union o Transport Network Vehicle Service Riders ang kalisod nga naangkon tungod sa kamahal karon sa presyo sa lana. Gilauman sa mao nga grupo nga pugngan unta sa gobyerno ang grabing pagsaka sa presyo sa petroleum products nga nakaapekto na sa ilang nga panginabuhian. Matod ni LTF RB7 Director Abu Samin Matuan nga lakip sa gipanawagan sa mga transport groups ang pagsaka unta sa pritihan sa public transport. Dungan usab sa pasalig ni Matuan nga abagan sa gobyerno ang mga apektadong transport workers sa labing dali nga panahon aron mapadayon ang ilang panginabuhian.
So, nandito nga tayo para at least yung pinapakinggan yung kanilang mga hinanaing, and then we are exhausting all possible solutions na ma-address natin itong concerns nila. And I do believe that the government is really serious in addressing yung concerns natin ngayon. Hinabang alang sa mga apektadong driver tungod sa grabing kamahal sa petrolyo, giproseso pa sa Cebu City Government. Samtang wala pa'y gasolinahan o ubang tindahan ang nagpaburot sa presyo sa ilang mga baligya. Ang kasayuran nato ni Gian Navarro. Gibutag ni Mayor Nestor Archival nga giandam pa ang listahan sa mga driver og pampublikong sakyanan nga makadawat og ginabang gikan sa Cebu City Government. Tungod sa kadaghan sa mga nagmaneho sa syudad, hatagan nila og prioridad ang mga nanimuyo gyud sa dakbayan sa Sugbo. Kini ang mamimong sumbanan sa pangayong supplemental budget sa dakbayan nga ipalabang ato sa konseho. Gamito namang pondo alang sa dugang tabang ngadto sa mga jeepney, taxi, apil na ang habal-habal drivers sama sa fuel subsidy o di baka bugas sumay aron maarang-arang ang kahimtang human nga nasinati ang nagkamahal nga presyo sa lana. Sumuna nga atong quantify bilag yun ang taga Cebu aron posibilidad ni ani ang tanan nga mga drivers like tricycle, habal-habal and all others nga maapil na nato. Mao nay direksyon sa atong syudad. Subay sa ginaumang krisis sa kalibutan na paglantawan usab sa mayor ang paggamit og solar panels sa mga building sa Cebu City Hall. Pinagi sa alternatibong tinubdan sa kuryente gikan sa adlaw, nakita sa mayor nga makadaginot matud pa ang syudad. Tomorrow, na-bidding regarding sa solar nga pila, I think tulo ka building siguro. So na sa schedule once nga ma-award na siya kading atong building, at least tulo ka building ginahinay nga nanatay solar. I-continue na nato padung sa sunod nga mga tuig. Sa kasamtangan, wa pa nakamatikod ang Local Price Monitoring Council sa mga gasolinahan o ubang tindahan nga nagpaburot sa presyo sa ilang baligya. Aron mas mapakusgan pa, sabutan karon sa Price Monitoring Council ang sunod pa mga lakang aron pagigbatukan ang hoarding o profiteering sa mga nagunang panginahanglanon. Ang Tabo, if you have the complaint, klaro kayong misaka, then we will have to validate that. Then whatever penalties based on sa atong mga balaw, then immediately we are going to impose that. Gian Navarro, CCTN News. Gera sa Middle East, gihulagway ni Pope Leo XIV nga usa ka dakong iskandalo tungod sa kadaghan sa mga nag-antos og namatay. Nakita usab sa usa ka pagtuon nga musaka pag-ayo ang presyo sa tanan nga mga palaliton human maamong sa mao nga kagubot. Ang kasayuran ihatod pagbalik ni Gian Navarro. Nakita ni Pope Francis nga usa ka dakong matang sa iskandalo sa tibuok kalibutan ang nagpadayong gubot sa Middle East din lapas sa kalibo na ang mga namatay. Gawas dini, nag-antos ang tanang katawhan, gumikan kay nabutang na sa alanganin ang supply sa petrolyo ngadto sa mga kanasuran. Sa Angelus prayer natong Domingo sa udto sa St. Peter's Square sa Vatican City, subling nanawagan ang Santo Papa og dinali ang ceasefire. Hilabi ang kasagbuyo ug kabalaka ang naangkon sa Santo Papa human masayod sa kahimtang sa mga dapit nga naamong sa monggira. Mong dili siya magpakahilom sa kadaghan sa mga nag-antos, ilabi na kadtong mga biktima sa nahitabong kagubot. Sumapa sa Santo Papa nga pinaagi sa hugot nga pag-ampo sa katawhan mahuman na unta ang maong gera nga resulta sa tumang kalinaw. Susamaw sab ang napaglantawan sa Ibon Foundation diin hilabihan na pag-antos karon sa mga Pilipino karong nagkamahal na ang mga produktong petrolyo nga may bunga sa maong gera. Matod sa Executive Director nilang si Sunny Africa nga mosaka pa og 6% hangtod 7% ang inflation kung pagsaka sa kantidad sa mata na mga palalito ning tuiga. Sumapa ni Africa nga kundi man sa gubangon diya dayon sa gobyerno ang epekto sa global crisis, madugangan og hangtod 3 milyones ka mga tawo ang magpabiling kabos lukop nasod. May tabo kana kung walay mas malungtaron pa nga kasalbaran o kutubra sa ginagmay nga hinabang ang mahimo sa gobyerno. Gian Navarro, CCTN News. Mosunod, kanhi konsyal sa Barangay Sangat San Fernando, nakigpinusilay sa kapulisan
patay. Kana og daghan pa mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer.
your healer. Di siya ko mutuog na Ginoo. Pero magulo ng bata da. Nangita lagi ni gatas. Kasabot ka akong ipakuha. Ug naa sa unang Timoteo 3:15 nga ang iglesia sa buhi nga Dios mao iyang panimalay ug mao ang haligi ug sugaranan sa kamatuoran. Mayo! Kasi tayo! May hatag lang unta kong gatas para sa inyong anak. Basin kadahong ka nga ikaw ang gwapa sa tibok kalibutan. Unsay reparation, Monsignor? Buhi kag laing bata aron mabayran ang imuhang nahimo nga dako kasalanan. Daghan ka nato ang nagduda kung doon na bagay Ginoo o wala. Apan ang Biblia nag-ingon nga atong dawaton pinagi sa pagtuo ang kamaturan nga doon ay Ginoo. Sa Hebreo 11:6 nag-ingon, walay makaphimot sa Dios kung walay pagtuo. I came for you. I came for you. Holy Balik sa atong mga balita, kani konsehal sa Barangay Sangat, lungsod sa San Fernando, nakigpinusilay sa mga pulis human makapatay og usa ka gulaman vendor niadtong Sabado. Usa sa mga pulis ang naangol human maigo sa bukton ug nakalas usab ang maong suspek human masunog ang iyang panimay. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Patay ang ilang drug personality kani konsehal og bag-o lang nga nakagawa sa bilangguan human miunay sa pagsunog siyang balay sa sitio Bulok-Bulok, Barangay Sangat sa lungsod San Fernando, alas 4 neto Sabado sa hapon. Ang suspitsado gilang si Jay Castañares, 44 anyos, nga nagpuyo rasab sa Bagarapita. Una niyang gipusil ang usa ka vendor nga namaligya makaon nga si Emilio Menyosa Sabroso, taga Barangay Green Hill, San Fernando, alas 10 ang takna sa buntag. Sigon sa mga saksi nga samtang nasakay ang biktima sa aga motorsiklo, kalit nang di nga gipusil ni Castañares, tumong siyang ulo nga resulta sa pagkahagba nini. Uban si aga motor ug nakabsan sa kinabuhi, diha dayon. Dali nga maresponde ang San Fernando Municipal Police Station sa pagpangulo sa hipin ini nga si Police Major Michael Hinguyon. Apan wala pa gani sila makapaduol sa balay, gipamusil na sila niini. Nangay sila back up og unang nangabot ang mga sakop sa Special Weapons and Tactics sa Dakbayan sa Naga ug misunod usab ang mga personnel sa Regional Mobile Force Battalion 7. Bilanat pa og pila ka oras ang baws-baws sa pagpinusilay ug wala dayon makasulod ang mga pulis tungod sa impormasyon nga doon na nigikuptan nga duha ka granada. Pagkaras 4 ang takna sa hapon, mihimo dayon og tactical movement ang mga personel sa San Fernando Municipal Police Station, Regional Mobile Force Battalion ug SWAT team ug ilang gipadul-an ang balay niini ug ilang nakita ang suspitsado nga nagpasalipod sa bungbong sa semento sa balay niini. Samtang nagpadayon ang baws-baws sa pagpamusil usa sa mga sakop sa RMF B7 nga si Police Patrolman Kim Villariasa aga naigo sa aga tuong dughan. Dinhi na mibawas ang mga pulis pinagi sa pagrapido sa balay niini ug nabati dayon ang duha ka sipang buto nga gituan nga ang LPG sa sulod sa balay sa suspitsado ug ang granada nga dala niini nga resulta sa pagkasurog sa iyang balay. Dari sila nga nanawag og bombero sa lungsod sa San Fernando samtang ang pulis nga naangol ang gidala sa Cebu Provincial Hospital sa Dakbayan sa Karkar. Atol sa clearing operation sa mga pulis, ila nakita ang suspitsado nga wala na kinabuhi nga doon na sa mad sa lawas agi sa pinusilan og nasunog na usab ang katunga sa iyang lawas. Nakatawag pa si Castañares siyang anak pinagi sa video call sa wala pa kini makalas og gamibutyag ug nga dili gid kini magpadakop nga buhi. Si Castañares na ilanga gikahadlukan sa mga lugar tungod sa record niini. Din siya ang gitudlo nga responsable sa mga pagpamusil niadtong Enero 2026. Arnold Bustamante, CCTV News. Samtang kani konsehal nga napatay sa engkwentro sa San Fernando Police Station niadtong Sabado, giila nga dili ordinaryo nga kriminal. Daghan na kinig napatay sukad pa niadtong 2010 hangtod sa 2026. Ang kasiren hatod pagbalik ni Arnold Bustamante.
Dili ordinaryo nga personalidad ang naengkwentro sa kapulisan sa probinsya Sugbo dito sa sitio Bulok-Bulok, Barangay Sangat sa lungsod San Fernando netong Sabado kay usa kini ka hardcore nga kriminal. Si Jane Niño Langbid Castañares, 44, tulo ka termino nga nahimong nga konsehal sa Barangay Sangat sa lungsod San Fernando gikan natong 2007 ngadto na sa 2010, 2010 to 2013 ug 2013 to 2018. Apan wala niya matiwas ang last term ni isip konsehal sa dihang nga nadakpan ni netong 2017 sa kaso sa illegal nga drugas. Base sa record sa kapulisan, nadakpan si Castañares sa mga sakop sa National Bureau of Investigation netong June 4, 2010 human malambigit sa pagbanhig patay sa banas sa kapitan sa Dakbayan sa Naga nga si Florante Gudoy. Neto mo ang pag-ambos sa Kantawaan sa Naga samtang sakay si Florante Gudoy sa nga Ford Everest SUV uban sa asawa rin nga si Kapitan Faye Gudoy ug ang tanod nga si Feliciano Bacalio Jr. Darakpan na usab sa pagkamayo 13, 2012 human gitumbo ka usa sa nagpusil patay sa anak sa mayor sa siyudad sa Karkar nga si Carl Vinson Apura dito sa sitio Upper Tubod, Barangay Valladolid pagka Pebrero 11, 2017. Darakpan usab ni sa Karkar City Police Station sa usa ka checkpoint human makuhaan og mga pinakiti sa Gituwang Cebu ug nakaserve kini siyang sentensya sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Ning bag-ulang netong Enero 22, 2026 siya ang gitudlo nga suspitsado sa nagtabo nga pagpamusil sa Barangay Green Hill sa lungsod San Fernando. Din ang biktima giilang nga si Jericho Cañas Babayran, 24 anyos, taga Barangay South Poblacion sa maong nga lungsod. Ang pamilya sa biktima nakahukom nga dali na lang mopasakag kaso bisan pa man sa palayan nga pakig-alayon sa San Fernando Municipal Police Station. Siya usab ang gitudlo nga suspitsado sa nagtamo nga shooting incident netong Marso 21, 2026 sa sitio Bulok-Bulok sa Barangay Sangat. Din ang biktima nga usa ka vendor sa gulaman o nailhan nga Chululot kasi Emilio Menyosa Sabroso, taga Barangay Green Hill, San Fernando. Gidudahan ni Castañares sa Sabroso nga police asset nga tungod ani yaning giatangan o giagtang sa pagpusil. Nailaw usab si Castañares nga troublemaker ug hitman sa probinsya sa Sugbo sigon sa usa sa mga police official sa Cebu Police Provincial Office. Arnold Bustamante, CCTV News. Siyudad sa Mandawi, hingusgan ang pagpatuman sa 3 meters easement zone sa kasapaan diya sa Butuanon. Bahin kini sa kumatod pa ang bahin ining sa Sapa, Kuralon. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Zagarino. Gipasa nga to sa Committee on Law sa Konseho sa Siyudad sa Mandawi ang hangyo sa paghatag og otoridad kang Mayor Tadeo Junquiuano pagsud sa kasabutan tali sa usa ka construction company. Ang kasabutan kabahin sa pagkural sa 3-meter easement zone sa Sapa sa Butuanon og pagahino og pondo. Moabot sa dulan 4.1 milyon ang igahin nga pondo alang sa pagkural sa bahin sa Sapa. The riverbanks from the lowest dito 3 meters back muna siya ang i-impose na to nga kining setback yun. It's not a local ordinance but it's a national law nga ato ang gipatuman. Tinguha nga mapatuman kini sa tibuok bahin sa Sapa ug hinay-hinay ang pagpahigayon. Unahon ang mga dapit di ina-wash out ang mga panimay atol sa bagyong Tino sama sa Barangay Tingob. Tinguha nga dili na papuy-an pagbalik ang kilid sa mga Sapa. Because danger zone magyud na siya diha nga kuno kanang riverbanks kinahanglan gyud ta mo setback because practically it's a danger zone and it's also trying to palayo na to sila sa Kakuyaw and also it is a valid exercise of the General Welfare Clause. Matod sa konsehal nga nakasabot ra ang mga residente ug walay pagsupak sa plano. Wala pa ipatuman nga demolition tungod unahon ang lugar nga na-wash out ang mga panimay. Mary Rose Zagarino, CCTV News. Gatusan ka mga residente, sagad mga bata nahatagan og sustansyadong pagkaon sa Barangay Tejero. Kini pinaagi sa usa ka hiniusang proyekto sa kapulisan ug sa barangay. Ang kasayuran nihatod pagbalik ni Mary Rose Zagarino. Kauban ang Police Station 3 sa Cebu City Police Office, 300 ka mga bata ang nahatagan og sustansyadong lugaw sa Barangay Tejero. Malipayon ang mga bata sa sitio Sulangon 1 ug 2 nga maoy nakapahimo sa unang duha ka hugna sa feeding program. Ang giandam nga nutritious meal nga dunay sagol nga karne ug mga utanon maoy gisaw-an sa mga bata sa sitio. Feeding program gipanguluhan kini sa ato ang kapulisan sa Cebu City Police Office, gipanguluhan sa ato ang City Director Police Colonel George V. Ilanan in strong partnership with the Barangay Council sa Tejero, Cebu City, of course, committee under ni Cons Randy. So kini nga programa, sir, feeding program, this is one way to
to build strong relationship sa komunidad. Labi na ang target yun nato ang mga kabatanunan, sir. Mga batanon nga medyo less fortunate, sir. Dako kay ni nga tabang, sir. Gawas sa mga bata, lakip sa gihatagan sa pagkaon ang mga hamtong ug bisan pa ang mga idaran sa dapit. Kini tungod kay nagtuo ang Committee on Health sa barangay nga ang kahimsog ug kalagsik sa komunidad nagumikan sa insaktong nutrisyon. Mapasalamaton usab ang barangay sa tanang nitabang aron magmalampuson ang programa. Samtang aduna usay pahimangno ang kapulisan ngadto sa tanang mulupyo sa barangay, ilabi na sa mga kabatanunan. Please do support sa ato ang kapulisan sa Cebu City Police Office, knowing for a fact nga kita gay kining ato ang kalaban is really iniingon nga ordinaryo lang or trabaho lang sa kapulisan, but somehow we really need your support. We encourage the community nga to help the Cebu City Police Office in maintaining peace and order because this is everybody's concern. And of course, sa sunod lang ta sa balaod and ang ato ang paningkamutan yun nga mamintinar ang hapsay ug kalinaw diri sa Barangay Tejero ug kabatanunan always say no to drugs. Ang mga bata sa sitio Zapanta ug MacArthur sa barangay mauna usab ang sunod nga makapahimo sa pagpadayon sa feeding program sa umaabot nga mga adlaw. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Gipasidan-an sa Kapitolyo ang publiko nga magbantay sa grupo nga Cebu People's Movement nga adunay giingong kalihukan lukop sa probinsya. Matod sa Kapitolyo nga subay sa ilang nasayran giingong nakita nga nanghatag ang grupo og mga application forms nga nag-require sa mga individual nga morehistro aron makadawat og financial nga ayuda gikan sa gobyerno. Giklaro sa Provincial Information Office nga ang pagpanghatag og ayuda sa gobyerno giingong magbase sa gikinahanglan sa mga tao ug dili magbase sa pagrehistro o bisan unsa nga membership. Gibuksan usab ang kagamhanan ang Provincial Social Welfare and Development Office o Cebu People's Action Center alang sa pag-verify sa mga impormasyon nga moabot sa mga lokalidad sa probinsya sa Sugbo. Pagpaagi sa mga jeepney sa Cebu Bus Rapid Transit Lane, giuyunan sa Department of Transportation. Kinihuman nga nasuta ni Mayor Nestor Archival nga ni arang-arang ang kahimtang sa trapiko sa dalan. Ang kasiren hatod ni Gian Navarro. Gitahon ni Cebu City Mayor Nestor Archival nga maayo ang nimong kahimtang sa trapiko sukad nga gipaagi sa lane sa Cebu Bus Rapid Transit ang mga karaan ug modern jeepneys. Tuyong giluwatan ni Archival among kamanduan ngadto sa Cebu City Transportation Office sa miaging semana human nabantayang nihinay ang dagan sa trapiko ilabi na sa Osmeña Boulevard ug N. Bacalso Avenue sukad nga gipatuman ng partial operation sa CBRT. Tungod dini pasakyon o pakanaugon ang mga pasahero. Sulod mismo sa terminal sa CBRT kay di gitugutan makakambyo sa outer lane ang mga jeep nga mangagi sa sulod. Mato di Archival nga giuyonan sa mga kadagkuan sa Department of Transportation ang gimong lakang nakaron sa syudad. Sugod nato, huwag yung muagi sa daan. Unya, there is pikas perting huuta. Ya, considering na ang sunod pa ang mga oras, let's say 40 minutes, abisan ganig 25 minutes. Perting dugaya na. Normally, ang iyang span, 5 to 10 minutes na. Pero walang may bases. Sa kasamtangan, anapa sa DOTR ang pagdumala sa CBRT o wala pa kining gitunol ngadto sa syudad. Subay kini sa padayong initial operations aron masuta kung unsa man ang mga posibleng kakulian sa higayong hingpit ng maggamit ngadto sa katawhan. Usa sa mga posibilidad mao ang paglakip sa jeepneys nga makaagi sulod sa CBRT lane. Kini bisan og gilauman ang dugampang mga bus nga gamiton aron makahatod sa mga pasahero. Maong gipanghinaot sa mayor nga maka-adjust ang katawhan sa maong mega infrastructure project. Evaluate na nato unsay sitwasyon ana karon and kanus anay bases. Nya kanus aman ang kanang next na mga phases. But for now, I would expect na mo continue na. Ian Navarro, CCTN News. Gipasakan og kaso ang usa ka Cebuano nga taxpayer ngadto sa Office of the Ombudsman Visayas aron imbestigahan ang landslide sa basura sa Binalo landfill niadtong Enero 8 nga nakapatay og 36 ka mga tawo. Gipasanginlan ni Crisologo Saavedra Jr. ang mga opisyal sa Department of Environment and Natural Resources
Environmental Management Bureau 7 ug ang operator nga si Arnold Espinosa. Dugang kini sa iyang naunang reklamo og hangyo nga imbestigahan sa National Bureau of Investigation kun NBI 7. Matod niya nga adunay kalapasan sa Republic Act 1319 o Presidential Decree 1586 tungod sa grabe nga pagpasad kun pagpasagad o pagkonsabo. Ang landfill sa Barangay Binaliw giingong nag-operate isip open dump site sud sa 8 ka tuig bisan og adunay permit isip sanitary landfill. Mosunod, sunog miulbo sa sitio filter site Barangay Tisa, 27 ka mga panimay na ugdaw. Kana ug daghan pang mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Looking for the best internet deals in Negros Oriental? Field Products Negros is here to bring you fast, reliable, and affordable internet with plans made just for you. For as low as 899 pesos per month, enjoy speeds of 50 Mbps, perfect for streaming, working, or studying from home. Need more speed? No problem. Get 100 Mbps for just 1,199 pesos. 150 Mbps for only 1,499 pesos, or our fastest plan, 400 Mbps for just 2,399 pesos per month. Plus, you can add over 100 cable TV channels to your internet plan for just an additional 100 pesos per month. That's entertainment and lightning fast internet all in one. Enjoy no installation fees and start today with a 1,000 peso customer deposit. Call us now or visit our website to sign up with the Field Products Negros. You get internet that's affordable, reliable, and local. Field Products Negros, bringing you closer, faster. Call us at 0917-631-5240 or visit our website www.fieldproductsnegros.net or our Facebook page, Field Products Dumaguete. Subscribe now. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Mag-Sinisibu! Sinisibu! Sinisibu! For your internet connection And for the signal of your cable TV. so fast and straight, the transmission to your home. Sinisibu! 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 Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so fast. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibu! Sinisibu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet.
Bundled with fiber to the home, cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cine Cebu. Balik sa ato mga balita, 27 ka mga panimay hingpit nga naugdaw sa sunog sa may sitio filter site, Barangay Tisa, Dakbayan sa Sugbo, kaganina nga udto. Gidudahan nga kuryente ang hinungdan sa kayo ug daling mikatap kini sa mga silingang panimay. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Nataranta ang mga manupyo sa sitio filter site sa Barangay Tisa sa Dakbayan sa Sugbo, human niulbo ang dakong sunog nga nagsugod sa balay sa pamilyang Pedrosa. Nadawat sa kabumbirohan ang alarma sa sunog alas 11:35 sa buntag. Din unang naabot sa mga balay nga nasunugan ang fire truck sa Barangay Tisa alas 11:41. Din gisaka na ngadto sa first alarm. Pagka alas 12:30 gideklara sa Cebu City Fire Station nga under control ang kayo nga nagpasabot nga dili na kini makakatapa sa ubang kabalayan og pila ka minutos hingpit na kini nga napaong. Base sa talaan sa BFP ug sa social worker sa Barangay Tisa, maabot sa 27 ka mga panimay ang hingpit nga naugdaw nga naglangkob sa 31 ka mga pamilya ug sa 66 ka mga individual. Atol sa sunog duha ang nga naangol o sa ani babae nga nagpagidaron og 66 anyos nga nagisi ang tiil tungod sa sin og usa ka lalaki nga napaso ang likod ug ang iyang bukton. Sila iyang gipanghakot ang ilang mga butang. Si Mariel nga nagpuyo sa balay sa pamilyang Pedrosa, mibutyag nga samtang nga naa sila sa silong nagluto. Alang sa paniudto kalit lang nga mikanaog ang iha nga 3 anyos nga anak ug misunod na dayon ang pag-ulbo sa itom nga aso nga gikan silang taas sa balay. Dali sila nga nanggawas ug naratlon na kung unsay buhaton ug tungod kay ginama lang sa light material sa ilang nga balay, dali ni nga nakakatap sa silingan nga mga panimalay. Nangaon mo sa silong? Nangaon mi sa silong niya. Nagtanaw tog TV ako Paris. Niya ning kalit man og kanang murag burn out ba. Ding naog siya. Nga pagsaka sa kong Paris, pesa nang sa kwan diha sa kayo. Sa taas dili na niya makuan baka init na kaayo. Ano ya? Mao to nanggawas ra mi tanan. Nanagan ra mo? Nanagan mi kung ami kabaw. Unsay buhaton? Oo. Na salba rin yung mga gamit? Wala gyud bisag sir, bisag usa, wa gyud mi nadagod. Kapin sa 20 ka mga fire truck ang miresponde sa mga sunog ug usa sa hagit nga ilang gisagubang ang kasakunon sa dapit ug ang kagamay sa agianan niini. Nagsumpay-sumpay lang sila sa ilang mga hose aron nga makapenetrate sa mga balay nga nasunog. Si Kapitan Bernardo Lapinya Jr. mibutyag nga makaduha na kahigayon nga nasunog ang mao nga dapit. Ang una nahitabo natong 2012 gani ang uban sa mga residente wala pa makabangon sa mong insidente. Urban maning private membro siguro ani mga almost 100 siguro. 100 ka kuan individual? Ka house. Okay. Kay kang kuan ni pero ani gid ma finalize. Kay sige ko maniga kuan sa yuta. Kasi sa yuta sige ko sa kang kuan Guerrero. Guerrero. Si gikuan sa grupo sa Urban Poor. Kasamtangan nga gipahimutang ang mga apektadong pamilya sa tunghaan sa Tisa samtang dili pa makabalik sa pagpatukod sa ng balay ang mga biktima. Doon na nagiandam nga pagkaon ng kagamanan sa Dakbayan sa Sugbo sunod sa tulo ka adlaw. Arnold Bustamante, CCTV News. Gikatakdang pasakaan og kaso sa Land Transportation Office 7 ang lalaking nagpailang ilang deputized agent. Nasakpang impostor kini human ni suway og ikya sa nahimong traffic violation ug nang hulga pa sa mga traffic enforcers sa Cebu City. Tungod ani, planong pasakaan og kaso sa LTO-7 og administrative og criminal ang maong lalaki nga nadakpan tungod sa traffic violations ni atong Biyernes sa hapon sa N. Bacalso Avenue sa diha nga gisita sa mga sakop sa Cebu City Transportation Office ang usa ka pribadong sakyanan nga illegal nga nisulod sa lane para sa Cebu Bus Rapid Transit. Ang maong lalaki nga sakay sa SUV matud pa nagpailang deputized LTO agent ug nagmagahi kini sa pagdakop kaniya og nagsigi og kuha og hulagway sa mga traffic enforcers dungan sa pagpanghulga nga isumbong niya sila sa LTO-7.
Gawa sa maong lalaki, padad-an sab og show cause order ang SUV driver nga posibleng moresulta sa suspension o revocation siyang driver's license tungod siyang aksyon atol sa hitabo nga giisip nga administrative in nature. Gisusi sa Lapu-Lapu City Police Office ang nahitabong gubot. Kung gubot nga nahitabo sa mga batanon sa usa ka tindahan sa barangay Marigondon niadtong Sabado sa Kadlawon. Base sa online post, nagsinukmagay sa wa pa matinong hinungdan ang duha ka grupo sa mga batanon. Giulagway kini ni Mayor Cindy King Chan nga dakong laway ang maong binuhatan taliwa sa kalisod karon sa panahon. Magatubang sa police station ang duha ka grupo sa mga batanon aron pagpaklaro sa maong rambol. Kasuhan sila og alarm and scandal, slight physical injuries o maltreatment. Suma pa ni Mayor Cindy King Chan nga pabantayan na sa PNP ang nahitabuan sa maong sinukmagay aron dili na kini mas usban pausab. Mo kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47, ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Caballas Tikling, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47. Pag